Hello din mga ka-idol. Shoutout kaninyong tanan. O shoutout kay Mark Abilo nga solid supporters din sa akong page mga ka-idol. Salamat kay kanyang tanan sa padayon nga suporta. So Bisaya version ni siya, no? Sa kumusta ka aking mahal from Idol Freddy Aguilar. Akong gimuang Bisaya, kumusta daw akong utang? Ewa daw na bayaran. Kumusta daw akong utang? Ngano daw wala kong mabayran? Mga libak sa silingan, ako pala utang. Ngano di ay naay utang? Nganong inyo man yun kong hilaptan? Walay taong walay utang, dinhis kalibutan. Mga utang ko, mga impas, unta o daghan ko kwartang makita. Kayang bayron noon ko may manlig, siniman na arawan. Kumusta daw? Kadaghan sa mga tabi, gisudlan daw nako tanang lending. Kay kung di ko mangutang, di ko makabutang. Mga utang ko, mga impas, unta o daghan ko kwartang makita.